Ding, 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 ding. Kaya, Ipang tanipapang. ha? Ano mo yun? Kuha. Bagatang nga na batik, aji, kuha. Yung pagatang na cake. Kaya, pag-grocery siya, aji cake. Sige. Iprantas mo na nga, kuha. Sige, Sige, gumawa. Sige. Pang! Pang! Nagatang mo dyan grocery. Kuha ka mamin pa, nagatang ko mga aji cake ka, kuha. Labate, aji cake. Nabatin jikit ng pagatang ko. Madim ang muya nga birthday ni mamang mo. Adi pa di kina-important dyan nga. Kwa kino, awan iti birthday. Dapat no na birthday ang dati cake. Nakatangtangol ka nga ubeng. Nakatangtangol ka nga ubeng. Ang gamin natin anak ko pare, awan nga talaga iti amok nga awan iti patutunguan natin nga ubeng ka talaga. Kino, ako gasti plato, puro buong amamen, puro nabiktak amamen, iti plato may duwen, pati agigop ka pa iti kwan, awang pa iti makabinam iti kapin. Agluto lang iti, inapoy! Hoo! Ako na yan, nagito yung kwan. Agluto lang din, napagmaksitan pa eh. Naganong ako ha. Agsimba pare, ati anak ko pare, agsimba. Nagbayat iti kwan na iti, bado na nga inlablaba pa iniinang na nga puraw, agsimba. Ang silang lagar di simba na itublak pa eh. Kagas man lagi tanga kang tanga na nga ubing. Awan iti ko na. Awan ti boy sir-servin. Ate nga talaga nga ubing pare kaya awan iti patutungon na dito nga pamangkin mo ay ang anak ko. Awan awan nga talaga iti ko na. Kaya may labati naman iti kikay. Hindi na minsan. Ay, unay pa na nabuong naman na di pagiktan iti kwan. It's a prank. It's a prank. It's a prank. Ito yung nadalak mo lang. It's a prank. Nadalak ka, cake. Nadalak ka, Content lang ni Kuya. Nadalak mo lang kaya na. Nadalak pa. Arad tayo.